There is an army of ants crawling on the skin of the earth, that when you take away one from the group, this hardly changes the number. Routine lets the ant question its life's meaning. We only start to assess our importance when tragedy already befalls on our heads. For dust you are, and to dust you will return. Humans express existence through a biblical passage, hoping to give light to such futile end. But what if death comes when we least expect it? So pagtuman silang bando, himo na malanday silang anghel sa langit. Pero wala na dyan ko mag-speak na mabuhay pa may. Saya kabataon sa bata pa rin. Sila niya able to experience yung life na kinabuhi niya. Death brings out a plethora of human emotions Diyan kalipay. Kalagot. Kabilang. that even you find it hard to rationalize. Grief, anger, sadness. Because we have already realized that we can't bring our loved ones back. Si Bianca Versales, 18 years old to siya. Huwag akong ipa-eskwela sa University of Cebu. Huwag ito siya ikuan dyan nga gusto siyang umanong eskwela. Para puhunda ko no, makahuman siya, niyang kuya. Makasakay na sa barko, makahuman siya maestra. Ang plano nila nga, sila na yung gustong pa-eskwela sa ilang manghud. Nga gustong pulis ang ilang ipakuha. Muna, sakit kay sa inahan nga ingana na daw uwa na isang pagtuman silang bando. Himo na malanday silang anghel sa langit. Survivor ko sa pangita ko. Sa Bianca o sa Michael kay pagmangkon to siya nako ang dama. Bali lima ka pagmangkon ang nako jud ang namatay niya dayon tabunan sa yung tatong pangita ko. Bisa kun sa ka risgo no pero nga kanang family nimo ang naari sa sulod niya kanang maka konse mo una gawas imong una nga kanang bang mura pag naapa jud kay mahimo ba nga kanang imong manuna sila ba nga pwede pa jud kung pwede pa jud ma-retrieve kung na pa jud chance mo na mo hatag ko nimo bisag imong life imong i-risk kay kung askuan ba mura ba ganang syempre pagbati nimo kay nga family nimo kasi ang life jud mura di pa jud mo madawat ba Di ka ba ilong kwarta ang akong kuan or maski manunta. Kinabuhi unta na ako, pwede na akong hangiwon unta sa Ginoo lang ba nga ako lang buhi lang sila. Ano ako, love sa akong mga anak. Unta, ako laywa, sila'y naa. Nga mapalayo nila ilang kuan kay murag sakit or sayo na dyan kayo sila kikuha ba. Karong medyo 5, balik na ako sa Kuwait. Muna, ang ako lang tang wish or kung sa Ginoo sa akong mga anak na tabangan ko nila nga sa adlaw-adlaw makaya lang na akong kabingaw nila. Mo na lang si kung tanawan mo mga pictures well nakapa silang duha nga paulo na lang siguro nila mas kumita mo mga memories. Gusto siya mong mag-eskwela, gusto kauyab-uyab na daw siya. Pero i-promise daw niya nga unahon dyan niya nga makahuman siya. Aron siya mo gasto daw sa iyang pinso nila akong kawahuran kasi Michael Versales na gusto nila sa ilang kuya, sabot nila kasi sila nila gasto nga pulis ang ipakuha. Pulis na lang sa langit. Kasi nakita dyan ako nga nag-ala dyan ang yuta together sa mga rocks yuta, sagol na, mga kahoy kanang nagdato siya ba muna kanig kasi nagkabawad din siya ba muna pag-drop sa katong yuta nagbawad i-drop siya ana ni aso puti ko suga pisik namo niya muna to kung nakitaan pag-drop niya ang yuta natunga pagtunga sa yuta dito na nitabon sa katong pagumangkon ng lima ka ko. Kung pag-drop niya, pero wala na dyan ko mag-speak na mabuhay pa may kay. Imagine, maghangad ka sa yuta. Mo niya, pag-drop niya ni Ana, siyempre, murag expect niyo mo dyan, murag lahi na gid ba? Niya, kung straight pa lang dyan, ang volume, kung tanawin mo ang
yuta diya tanawon nimo. As in grabe jud yung capacity nga. As in mahurot gid mi pero nakaana ko nga murag naapag milagro ba. Usa pa jud nga mother sa akong pamangkin matay cousin sad nako ang husband niya. Didto ni ko ano ko sa sakyanan kanang ni ana siya sa window sa sakyanan dong tabangi ko dong atong kauton. Nagkuhan siya ko pagkiluoy nagsilak siya dong atong kauton dong atong ka na naman niya. Ikaw dili magkakatabang nga nagrun sa ka sa imong life para makasurvive ka. Ato nagana ko nga sakay na nagana ko kutob sa kanang akong ginan ba nga sakay na namon. Ang iyang mother sa diha niligid na. Kana sa yuta niligid na gilag mura na ganang mura na makuyapan ba nagana na ganang nya mo to. Ako sus mixed emotion gid pero mga pila ka minutes akong gibati is ko jud kalagot. Kung gibati kalagot tungod sa ditabo tungod sa mga life nga nawa. Pilar ka second. So mo ito giunag kap-kap. At first, no, sa una nga na-recover na mo katong lalaki, no. Murag ay palkan pa sa ako pagalingon. No, murag naay pa ko sa kaisog ko ba, no. Murag di pa ko emotional ato, no. When that time katong next nga body na recover na mo nga ang bata no gahigda siya no? Iyang posisyon natulog siya no? Doon ako nagano na feel ko nga emotional ko ba murag naguol ko murag naluhoy ko because that child sa iyang kapataon sa bata pa niya siya not able to experience kinang life na kinabuhi. No? Yun na time I say ko myself, ingon ko sa iya, sa ako kagalingon, maluoy ang bata. In the young age, siya not able to experience ang kitawag nga itong experience sa earth life, how to be able to, to learn something and of course to develop sa iyang personality. Because sa iyang age, motorita po sa iya. One time nga doon na nga ito sa ka uyuan nga nagsigitan siya kadawat sa text sa iyang member sa iyang family nga ingon ang iyang family sa message nga di ami diri sa lawom sa kahoy kaning katong ilang balay nga victims ba sa landslide ingon siya nga luya na ko na kay sila nga sa lawom. Then unya ang pag-retreat dito diling ko siya dali dili mo nga kinahanglan magkiat-kiat lang ka dito magkiat-kiat taw kanang kuy-kuy bitaw kay again ang yuta delikado pasad. So one time katong uyuan pagka ibaw niya kisigi siya doon sir tabangi taon kay naa ko siya na maganya nakakita mo itong punuan. So mo ito giunag kab-kab gipangitag kab-kab siya then until such time nga tuod man nakita ang area pero dili magudayon kay mga guba na bitaw asa na nga area asa gyud napita dayon nahitabo tong pagkabkab member sa pamilya to katong balaya dunay tulo ka buok nga na-retrieve duha ang patay ang bata nga gamay ug ang inahan unya ang usa ka 16 years old nga babae na intagoy na naluwas na survive. The hands that help is holier than the lips that pray. But despite the loss and hurt, we gain so much as we continue. We earn new friends, we seek new hope, we experience love from humanity. Through these tiny steps of moving forward, we learn the real essence of our existence. We become something that we thought we couldn't be.
ako na masulti is ano man we get involved in this endeavor, this activity, because I believe in myself that the hands that help is holier than the lips that pray. Kay kani servisyo mo raman way of life ani siya. Then ang kani pagka-member sa Sigal, kung kinahanglan sa ni siya, kinahanglan siya kasing-kasing. Kay labi na sa among grupo kani Cebu Sigal Rescue, dili man gyud siya paid nga mga grupo. Nasulod lang mi sa grupo tungod sa mura tayo na bisyo ni. Imo ni amo ning bisyo ang pagserbisyo. Then again, usa ka experience nga nakita during kalamidad, labi na sa Naga. Dunay mga sayings, dunay makadungog ta mga istorya. Ang mga tao ni mga kami homeless, hopeless, wala na sila yung mga balay, but they are not hopeless. Nga naman, tungod sa mga tao nga willing kayo ng tabang. Anyway, ang pagtabang dili man ang kinahanglan dunay kalamidad. We can have many ways. That's why personally ako bitaw, doon na ko'y grupo nga i-create. Before ani nga grupo sa Sigal, doon na ko'y grupo ng goals. G-O-A-L-S, ano sa goals mo? But goals stands for get out and let's go. Okay? Kung ano ko na siya, prinsipyo mo ko na siya. Meaning ko, let's get out and let's go. Okay, that's the essence of life. Kanya, di dawat yun na sa kadaghanan po. Kung ko, isyuho na ito ang pagsipisyo. Okay, that's, naadi ang kalipay. Siguro wala yung tao kung makatabang rin, hindi ka nung help. Piso, sabihan na. Ang imo feeling sa mga nakatabang ka, na malipay ka. Ikatong tanaw, kanibitaw, sayo sa ka, balak na kung nakatunan, minawa siya rito, is about the communities. Hindi ko na siya makalimtan, sige ko na kita balay. Okay, kaya nga, naing ang hulmigas. Hulmigas, ang hulmigas ko yan. May panglantaw sa na, tanang takna gitrabahuan, gilubig ang ubang katawan. Galing lang kusog mama, kabataan sakitan maghilang. Sakit katul palit daw kinusla, sa dagko kayo niya mga paan. Mauna yun, okay, mauna siya, mauna ang ganahan kay ko, tungod sa iyang panglantaw bitaw sa unahan. Mauna yung bitaw, nung kitang tao, doon na lang tayo panglantaw sa unahan. Then, nakaingon ta, punta ang tao murang tagalmigas. Bisag naata sa lawom sa yuta nagpuyo, but it will rise nga, doon na giveaway. Visionary kayo, doon na give visionary. Na, until such time, nga kanang hulmigas, bitaw makikita sa hulmigas ko ng uban, magkadagkong klase, matugkag pa ko, hangtod mura siyang mulupad, kamaw ang mulupad. Nga mura na siyang langgam that rise above the blues, or fly high, reach to the sky. Inana na siya. Then, muna nga itong untay, una na ito ba? Na dili lang tanas yuta, but we have to rise above. Namura sa taglanggam. Then, tapos kitang mga Cebuano, Hulmigas, niya, daghan mo taglingwahe din sa Pilipinas, na Tagkano, na Ilocano, na Iwaray, na Ilonggo, na Hulmigas, ato nagkamang, inigabos Tagalog, sa Tagalog, unsa na Hulmigas, Langgam. Atong Langgam, naglupad na. Ang ilang Langgam sa Tagalog, nagkamang pa. Pwede kita Cebuano, swerte kita rin. Atong Langgam, talas tumoy, ang ilang Tagalog. Advance ko tatay, mga Bisaya. Kaya atong Langgam, maglupad na. Magikas laong, wala, nahimo na Langgam, nilupad na dahil mo rin. Yung nanamit ang atong kinabuhi. Noon say, kanang ato lang sa bagay-bagay, mag-asa ta na hinunang. So ato lang asabto na kung ang death is just mura lang tag nibalhin na tapos sa kwarto. Mura gyud sabto na there's no such thing as death. Kung hindi ka makayon na mahulong ang kinabuhi. It's just, again, death is just a separation of body and spirit. Ang lawas naman nato ay kanang tag mapahuway. Pero ang atong spirito is mo naghatag na itong life. Pili yun na siya namatay. Magpadayon na yun na siya. Kung yung in the next life, kung tag yun na yun life after death. Kung na sa yun na tayo feeling of love,
niya, feeling mo, ano mga hindi ka feeling ito? Yeah, God is love, God is eternal, God is the author of love, His love is eternal, and life is eternal. Mao gyud siya ito ano. That's why makasabutan na bitaw, no? Ako kinabuhi dili nila yung nanira. Kani atong problema sa kalibutan, just temporal na kayo siya. It's just a matter of kanang pila na siya ka kuha lang sa kinabuhi na ito. Speak of life lang yun siya. But ang dako kayo nga itong ipangalan is the next life. Naaning mga essence of service, nga nung tulad ang mga principles in life para manisa in the next life. Muna gingon, whatever intelligence you attain in this life will rise with us in the resurrection in the next life. Mao gina siya itong sakto na bitaw na kinahanglan yung itang magtuutan mga moral values po sa kinabuhi. Kaya it will only be for our benefits in the next life. Wala may laing importante diri sa kalibutan ko damato ra kinabuhi. Kung sa pata na buhay ni sa kaniyang kalibutan ba. So ang atuwa ang moment ra gid tanan nga atong mahandog ug mawala ta. Diha jud pagkitabo no, diha jud ako na feel kung unsa jud kakuan ba, unsa gid ka important ang kinabuhi kay grabe sa katong hitabo mapapobre man ka, mapadato ka, diha ra jud nimo makita libre dito. Who would have thought that a crawling species would grow a pair of wings and rise above all odds?